atong gikolekta ang mga datos didto ug atong gihulagway ug unsa gyud kamatuoran nga panghitabo sa atoang sosyedad. And that is our purpose of the PSA. Ngano nga kami mohatag mi anig hulagway haron nga ang atong mga policy makers could do something sa ilang mga policies. As far as PSA and agriculture is concerned, ang relationship nila is ang PSA mo guide sa Department of Agriculture as buhat sa among data, no. For us sa Department of Agriculture, we're the help pod sa ato ang provincial o municipal agriculturist offices. Kami sa national mag-base mi sa recommendation sa PSA. Kay usually mahibaw-on nila nga kini nga part sa province, especially sa Negros Oriental, ug mayon sila nga dili siya sufficient kay wala kayo irrigation facility. So dinha mi mo himo sa mong program nga i-increase ang atong irrigation area base na sa statistics, no. To leave a quote here, data empowers everything, right? We can have data but wala information, but we can never have information without data.